Maayong hapon sa tanan. Salamat sa Ginoo sa another nga kahaponon, Domingo, nga diin kita nagasimba kaniya. Og I believe ang uban kanato basig napay hangover sa party, no, mga nagkadaiyang party nga ato ang nagagian. Dili niya hangover tungod kay unsay imong gibuhat, kun dili nabitin ka tungod sa imong kalingaw, tungod sa imuhang mga eksperyensya, no, diha sa pag kalipay diha uban ang imong coworker, pamilya, whatever. You know what? Amo man ni siya, no, ang ato ang mga gina expect panahon sa Disyembre, no, na ang kalingawan, na ay mga ginatawag reunion, na ay ginatawag nga mga regalo nga atong madawat o mga relatives nga wala nato nakita, ano, mga dugay-dugay panahon, no. Ay, paingon niya, "Muuli na ko diya." Niya paingon pa yung pag-uli nga kabalakan ako giputos para nimo, murag lami pagi kay na paminawon. Okay, so December time, no, and I believe pipila na lang gyud kaadlaw, Pasko na, mo sa ulog na. O sultian tika karon, pila naman ka Pasko ang imong gisaulog? Tingal mi, siyempre kung unsa imong edad karon, mo na. Pero pangutana ni, unsa may kahimuan sa Pasko sa imuhang kinabuhi? Unsa may naa sa Pasko nga sa imong pagsaulog, unsa may imuhang, di ba, nasabtan sa mensahe sa Pasko? O usahay tungod sa ato ang ginatawag bitaw nga tawhanon nga kinaiya, ma-divert ang atong focus sa mga butang, sa nga mga minimal nga butang, nahimong major ang mga minor nga butang nya. Ang pinaka essence gayod sa Pasko, malimta nato. Muna nga nagsaulog tag Pasko, pero ang uban nagsaulog sa dili maayo nga pagsaulog, no? Naghan nga hubog, daghan nag-away, naghan pa na kung sa ba. Kay ngano man, ang Pasko tama lang dire, wala ni abot sa kasing-kasing, wala ni abot sa unsa gyud katuyuan sa Dios nganong naay Pasko. Di ba? Nasabta nato nga ang Pasko usa na siya ka pahinumdom kanatong tanan, no, nga adunay paglaom diha ni Kristo. Nga kita aduna nay ginatawag nga panaghiusa balik sa Dios. Muna nga diha na basi ang ato ang kalipay. So hinaot unta na nga sa matag selebrar nato sa Pasko, we will not forget the essence of it. And we celebrate Christmas in a way nga clean. Because after all, this is not your birthday. This is not your day. This is the day of our Lord Jesus Christ. Kung naa si Kristo sa imong atubangan niya, gisaulog nimo imong Christmas sa imong kaugalingon nga pamaagi, malipay ka siya sa imong pagsaulog or magkatol-katol yung ulo. Di man inana kung gusto eh, ano? Di ba? And sometimes, no, mo gini siya kasagara ga kahitabo. Ang mga kamatuoran, ang mga pagtulunan nga atong nadawat, taman lang sa atong nahuna. Wala ni abot sa kasing-kasing, wala gyud ang ginatawag nga experiential understanding of the truth. Una nga, ikapila ta, mas makadungog about Christmas, about salvation, about love of God, about repentance. We agree, we clap our hands, but the end of the day, kung saon man na pag-apply sa akuang kinabuhi karon isip estudyante, isip amahan, isip inahan, isip magnegosyo, or ganegosyo, what, o kung sa man nga bahin sa akong kinabuhi. Mana nga karong taknaan, no, atong hisgutan, atong ipadayon ang pagtulunan mahitungod kang Mateo. Okay? Sa libro sa Mateo and in Jesus Christ, of course, no, atong gipadayon ang sa atong hisgutan to 2 ka Domingo ang niagi. No, nga si Jesus, no, iya na siya encounter with the Pharisees. Kung atong sabton nga kani mga Parisiyo muning mga reliyosong mga dagko, no, mga naa sila yung spiritual elite o religious elite sila. Sila ang consultant, sila ang kabalus balaod ni Moises. Apan sila si Kristo naghimog milagro. Giayo niya ang usa ka masakiton, bungol. No, og niya dili pa kasulti. Nya gi cast out pa gid niya ang demon nga nagkontrolar atong tawhana. Na-release ang tawhan, kantong tawhana sa kaulipnon sa kadautan. Unya, ang worst pa gid ana is this. Nagingon ang mga Parisiyo, "Kana si Jesus naka pagula sa yawa gikan ng tawhana kay kanang gahuma gikan man po na si yawa." So yawanon ang gahom nga nagpagawa sa yawanon nga ng tao. Murag so si Jesus Christ, no, nag iyang gi rebuttal katong argument nga usaon man na, unsa man na pagkahitabo. Kung inana malanggaling ang pamaagi ni Satanas na dili gini mulungtad ang iyahang gingharian kay na may division, wa man siya nagkahiusa. Then Jesus Christ karon nga sa karon nga mga pagtulunan, karon nga passage, katong nga time Jesus Christ defense niya. Karon naa siya offense, naa siya akit atake nga gihimo. Mo na dari na to makita. So ako ning gitituluhan, no, nga mensahe, ang tinuod nga sukdanan. Ang tinuod nga sukdanan. Kaya akong basahon, no, ang passage matod pa diri sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 33 paingon ta sa 37. Kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Kay ang punuan maila sa iyahang bunga. Mga bitin, unsaon man ninyo pagsulti mga maayong butang nga dautan man kamo? Kay unsa gani ang makapuno sa kasing-kasing, mao usab ang isulti sa baba. Ang maayong tao musultig maayo gikan sa mga maayong butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Ang taong dautan magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga naa sa iyang kasing-kasing. Sultihan ko kamo nga ang adlaw nga sa adlaw sa paghukom, ang matag usa ka tawo muhatag unyag husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang isulti. Kaya ang inyong pulong mao niya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kung kamo sad-an ba o dili. So bugat nga pagtulunan. Hinaot unta, no, nga atong dawaton gayud ang kamatuoran nga ato ang makat-unan diri, no, nga atong dawaton kay inani man gining kamatuoran. Kung na isulti nga kamatuoran, medyo sakit, pero kung sakto ang pagdawat, modala gyapon ni siya kaayuhan sa ato ang kasing-kasing. Okay, padayon ta. So unang punto ini, si Jesus ang sukdanan sa tinuod nga moralidad. Kung inyong tanawon sa previous nga passage, kani mga Perisiyo, tungod manggod sa ilang dakong kaalam, tungod sa ilang kahibalo sa libro ni Moises o ka mga balaod ni Moises, sila lugar ang authority nga mo interpret. Usaon ni pag-interpret ni mga balaod? Usa sa ato natun-an kining ginatawag adlawng ipagpahulay. Daghan kay silag mga ginatawag nga kana bitong balaod unsaon pagtuman kining adlawng ipagpahulay. Muna nga daghan kay silag nabugna nga mga buluhaton nga instead makapahulay ka, nabugatan man ka. So mo na ba? So meaning, ang intention gayod sa Ginoo, sample lang lugar sa adlong ipagpahulay, is aron maka-remember ang Israelites sa Ginoo o maka nasa like kapahulayan nga there is also coming rest that God has promised, the Messiah nga moabot. Is remembering the goodness, the faithfulness of God in their life. Munang purpose sa rest, pero tungod man God sa ginabuhat sa Pariseo, nahimong bugat na no ni siya nga butang. In short, sila maoy nagbuot-buot. Sila maoy nagbuot-buot kung unsaon pagtuman kining adlawng ipagpahulay. Unya kani pod nga time Karon sa ilahang pulong nga gisulti nga katong mga milagro nga gibuhat ni Jesus, ilang giakusahan si Jesus nga gikan to sa yawa. Kuyaw po na. Sila baya ang giila lugar nga balaod nga tiktuman sa balaod sa Ginoo, pero kato ang ilahang gideklara, di man tumao. So sila lugar ang mura bitaw nagbuot-buot, murag na ang standard sa morality, instead nga ibasihan sa pulong sa Ginoo, mura ra og sila mooy ni elevate kung unsa ang standard sa moralidad. Ang culture, religious culture, ang mga gawi, religious mga rituals mo na noon ang nahimong importante kaysa kung unsay gisulti sa pulong sa Dios. Muna ingon diri. Mahimong himuon ninyong maayo ang kahoy ug maayo ang bunga nini. Himuon ba ninyong walay pulos ang kahoy ug mawalay pulos ang bunga nini? Kay ang kahoy maila pinaagi sa bunga niini. Klaro kayo, dili na ni kinahanglan pa nato i-explikar og tarong kay kaila gyud ta, kabalo ta. No nga kanang mangga nga kahoy mamunga ginag mangga. Og kanang maayo nga kahoy mailhan ginapod sa maayo pod niya nga bunga. So kung daot na kahoy, daot gina ang iyahang bunga, uban gali wa gyud bunga. So unsa may point ani? Ang point lang diri is this: ang pagkataro, ang pagkamatarong mubunga og matarong nga binuhatan. Ang pagkadautan mubunga og mga pagkadautan nga binuhatan. Kana simple lang. Pero ang naka dilemma ani, kung ang culture, kung ang relihiyon na ang mudikta, kung unsay maayo, kung unsa nay dautan, mo nang delikado. Mo na na siya ang delikado gayod. Kung ang culture na. Kay sa atong sa una naay mga binuhatan nga murag tabu. Murag kung makadungog ka, murag medyo mangilngigan ka, pero karong panahon na murag di naman. Murag nahimo ng normal kay murag hinahinay na lugar na embrace ang culture. Ang culture na maoy standard, dili na ang pulong sa Dios. Matod pa diri, no, sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18:31, kana ano, di na to basahon ang tibuok nga passage. Pero kana siya nagpadayag sa mga binuhatan kung ang culture, kung ang system sa kalibutan maoy standard sa maayo o sa dautan. Now diha sa Roma, atong makita nga ang kamaturan gipadayag sa Dios, ang Bible, naay Bible. Siya ang standard. Siya ang source sa kamaturan, siya ang mo declare kung kani ba maayo, kung ni dautan. Kay siya man ang kamatuoran. Pero diha nato mabasa nga ang kamatuoran gituis o gipakawalay bili. No, naay mga tao nga nakabalo sa kamatuoran, pero instead nga i-apply ang kamatuoran, gibali aron lang gyud masibo ang ilahang gusto nga ang nga binuhatan. Murag mo agree lugar ang scripture sa ilahang gusto mahitabo sa ilahang kinabuhi. Murag gipugos gid ba nga wala man gini siya sa Biblia, pero gipugos, gituis para mahilot, para ma-okay siya, para di ma-lessen ang guilt. Muna nga daghan no mga religious mga institusyon nga nakabuhat nini kay panahon nga kumuwalig kamaturan kay daghan man. Muna nga ang gospel nahimo ng sugar coated nga mas dali na dawhaton. Muna nga na ignan usa sa mga advice no katong bago pa ko nga pastor, nay mga nay usa ka murag senior pastor nako nga kumuwali ka diha sa pulpito, ayaw gyud hisgot og sala. Ayaw gyud hisgot. Ang imo lang gyud butang diha ka encourage kana yung love ni God, kanang mga butang maayo, pero kanang basta kanang mga bukat ayaw hisguti kay Medyo di ka kabalo unsay pagdawat ana. Pero mga kaigsunan, no? Di ba kung gihigugma nimo ang usa ka tawo, di ba? Di man gyud mahimo nga dili nimo isulti ang kamatuoran. Matod pa nila na usay saying nga mas maayo na lang ang kana bitawng kusi sa kamatuoran kaysa halok sa kuan, pagtraidor or kiss of lies. Asa may gusto nimo, halukan ta mo pero bakak or kusion ta mo with the truth. Di ba? Sunod. Dari pod sa Roma 1, ingon dari, matod pa dari, nagkinabuhi sila sa sala. Kabalo sila sa kamaturan, nasabtan nila ang kabubuton sa Dios, pero gipili gyapon nila nga magkinabuhi sa sala. Murag gipakalaw, walay bilin nila unsay gipadayag nga sa Ginoo. Dari po nato makita nga nagkinabuhi sila sa dili natural, no, ug makauulaw nga pagpakasala. Gilngig diha kay na diha makita diha dari mo ni siyang strong nga verse that God is against homosexuality. Naagi diha. Og instead nga maulaw sila, mato pa sa pulong siguro mas proud pa gyud sila. Nga inani ilang binuhatan, murag di na naman na bago karon. Murag mo naman ginay uso karon, tanaw kag TV. No, every Sunday sa gabi na diha. Ano? Matawag giladlad gyud nila noon. No, mo na nga subo kayo kato nakadaog sa gymnastic. Si sa ito ngalan Yulo nga gitiksan lang isa, gitweet lang gali ni Mark Bautista. Daghan na ni kay bashing si Mark kay so, ga-flirt daw. Okay? So, meaning naanay mga inani nga hunahuna, ano? Dahil ang pinaka-worst pagid is nagbuhat sila bag-ong paagi sa pagpakasala. Is gina-encourage pagid ang uban pagbuhat sa ingon. Muna nga tingala ka nga wala, dili man ni sila mga anak, pero nga ano gapanaghan man eh. Ano ba? Di sila gapanganak pero gapanaghan. Usaon man na? Wala ka kabalo. Usa na siya ka misteryo nga butang. Pero that's sin. Ang sala gay ka spread gyud ug may ampay sa tao, kung may ampay mo gibuhaton. Okay, and then ika kuan pa gyud diri is gidawat o gisaulog ang dautan. Mo na nga ni marcha. Okay? Now, church, it doesn't mean na we hate them. But we must tell the truth. Kay unsaon man nila pakabalo kung dili na sultiag kamatuoran? Busa kita pag karon nga nakadungog nini, ato pong susihon ang atong kasing-kasing. Kanibang kamatuoran nga ato nang nadawat, nakita ba ni sa atong pagkinabuhi? Challenge po na siya. Even kanamo nga mga pastor, okay? Dili lang kamo nag-iisa sa journey. That's why nag-gather po kog mga men, no, nga mag-meet me sa isa ka bulan ikaduha na ko'y accountability group. Naay mga lalaki nga mo check sa kuha. Giunsa na ako paghigugma kong asawa, giunsa na ako paghigugma kong anak, giunsa na ako pag-perform sa trabaho, giunsa na ako pagkigrelasyon sa Ginoo. Kay dili sayo ni siya. Muna kung wala kay wider group, kung ikaw-ikaw lang nga Kristohanon, okay, mahuyang jud ka. That's why susiha ang imong kaugalingon. Atong ipadayon. Gilutos ang kadtong nagkinabuhi sa kamaturan mo ning pinaka-worst. Ikaw pa tong nagbuhat sa kabuton sa Ginoo, ikaw pa tong nagminaayo sa trabaho, ikaw pa tong ikaw na noon ang dautan. Asa naman ang hustisya ani? Di ba? But God is with you in this journey. Mo gini siyang usa sa mga pakigbugno nga atog yung kinahanglan i-embrace samtang napatay diri sa kalibutan. Anyway, pipila naman lang siya katuig. Mga pila raman ta katuig diri sa kalibutan, we will be with our Savior. That's the best place we ever be. Na matod pa ni Stephen Lawson, truth does not come from the culture. Ayaw yung padala sa culture. But from the Creator. Siya ang standard. Siya ang final. Siya na ug wala na ilain pa. It is not reckoned by human reasoning, but received by divine revelation. Kinaraan man na, pastor, dili naman na uso karon. Di ba? Ay nagkabalaka, ayaw kabalaka mga inahan. Di ba nga anak na lagi na mao ang ko anak, suotan na. Murag hapit naman gina anak makita. Pati patas-tasi gamay, manili naman na mao ma. Di naman na uso ma. Usa naman ay karon ay. Ano na ma? Kanang nagpalit kag jeans bago gigisi-gisi. Ipakita gitong something diha. Ngano man gyud? Pagkikag pantalon para pang cover, ngano gision man gyud? Di ba? Culture ang nag-dictate. Ato pag inang napaybago karon sa culture. Kay na nanay sa ka tweet sa ko na gikan ni siya sa tawo no nga Kristohanon mo ni ang gi-tweet kay sa Amerika grabe na gini siya. Matod pa diri, men cannot be women. So kung lalaki ka og DJ ka pwede mahimong babae. Pero kung imo nang isulti sa Amerika, murag labayon kag bato. Pag sure dia, ako na magbuot sa akong gender. Kung may ko babae ko, buot di ka, barako ko. Do kay gilawas, ko babae ba ko? Pagbuot dia. Ha? Pero mo na ila. Nagay di sila ginatawag nga kaning LGBTQ, kaning Q daw, queer. Kaning queer pwede ni siya may mga babae, depende sa mood. Babae ko karon. Karon murag masilahis ko. Babae, lalaki na pud ko. Murag ana lang. Depende lang sa mood, no? Pero sa Biblia mo na gina lalaki, lalaki, babae, babae, that's it. Dili na kinaraan man na, pastor. Oh. Kuyaw kayo. Women cannot be pastors. Dili ba di siya ibibot pasabot gadi di siya may pastor, pero ang point lang din naman kay teaching sa Bible nga if you are a woman, no, the leadership position in the church should be delegated to pastors nga lalaki. And then women can help with the kids. And then I believe nasabta naman na diri sa church, settled na si Pastor Alani ana, yan ang na-embrace. Salamat kayo. Okay? Kani, marriage is between man and woman. O, muna ni Ron. Kumingon ka ni, labayon kag tsinilas dadto. Okay. Kay dili na gyud na may uban nga lahi gyud ilang gusto gyud. So kani pod is sex outside marriage is immoral and will be judged by God. So muna nga we are helping, no? We are help. There is a church, we do not judge but we help them nga ma-achieve na siya nga butang. We encourage people na yung mga members sa wider group nga wala pa nakasal, tabangan aron makasal. Halos libre na. Kami na bahala sa cake, kana, pati gown, barong. Inyo na lang yun is, wa ka na lang yun mo, muuyo na lang yun nga, minyo mi. Saro ba yun, di ba yun ka gusto? Di ba? Because we believe that the church will help, church will encourage. Pero kung ikaw di gyud, na wag na tayo mahimo diha. Only faith in Jesus alone will save you from judgment. So, meaning mga kaigsuonan, dili culture ang mag-dictate kung unsay right or unsay wrong. Dili ang religion mo'y mag-dictate kung unsay right, unsay wrong. Ang mag-dictate is the Lord Jesus Himself. He is the standard. He is the sukdanan. Honesty without repentance does not count. Nahan man mga tao no nga, ah, oh, ako, oh, inani ko, ana, inani ko. Oh, ako nang ginabuhat. Unya, unsa man karon? Taman lang sa pag-angkon pero wala gyapoy paghinulsol. If you're a Christian and then there's something wrong in your life, ayaw lang na dawata nga, ya, inana lagi ko bay. Find ways, ask the help of the Lord Jesus Christ. Lord, tabangi ko nga mahiuyon gayod ang akong kaminyoon, ang ako ang pamaagi sa imong kabuton. Dili ta pwede makontento na lang nga kung unsay sala nga naandan ipadayon. Because the true Christian will receive the truth and will change himself by the grace of God. This is the word of the Lord Jesus. Sunod, ang unang atake ni Jesus mao ang Dios maoy ray sukdanan sa maayo ug sa dautan. Ang ikaduhang atake mao nga si Jesus nagpadayag kung kinsa ang tinuod nga dautan. Kinsa man gyud ang dautan ani? Kay ingon sa Pariseo, "Dautan ka, Jesus, kay ang gahom nga imuang gigamit gikan kang Satanas, therefore dautan ka." Ana Jesus Christ, atong tanawon kinsa gyud dautan ani natong duha. Ingon siya, "Kamo kaliwat sa mga bitin." Kuyaw kay na. Mao nang ingon ni Jesus Christ sa mga nag-akusar siya, "Kaliwat kag bitin. Kamo kaliwan mo bitin." Asa ni? Mura mag ya kay na may exclamation point, murag pinakwan gini siya. Basta may libot pasabot ko na ay ana. Tutiksan mo ana. Di ba? Pinakwan gina, pinadako ginagtiyo, "Kaliwat bus bitin." Di na ko ma-imagine. Pero posible. Di ba kay na may exclamation point? Now, kani siya nga butang, no? Na mga lahi nga mga interpretation ani. Pero usa sa ako ang research, kaliwat sa bitin, bitin represents the devil. Kaliwat mos kamo may kaliwat, dili ako. May ana abot pasabot niya. Usaon man pagsulti og maayo ako, sige. Usaon man ninyo pagsultig maayo nga dautan man kamo? Kay gikan sa kapuno sa kasing-kasing musulti ang baba. Ang point is, dili na maningala si Jesus Christ nganong inadto ang atake sa mga Pariseo sa iyaha tungod kay kato na mga pulunga nagikan sa kinusuluran o kabalo si Jesus unsay naa sa ilang sulod. Okay, ato pa ginang maisgutan. Matod pa diri, ang maayong tao mo pagula og maayo gikan sa iyang maayong bahandi, apan ang daotang tao mopagula og daotan gikan sa iyang daotang bahandi. Meaning, unsay sulod sa imuhang kasing-kasing mugawas gayud sa baba, mugawas gayud sa binuhatan. Now, unsa may point ni Jesus ani? Now, dili lang ang culture ang ga-dictate, oh, dili dapat ang culture mo dictate kung unsay maayo o unsay dautan. Si Jesus gyud dapat. Now, dapat ang dari pod is dili lang ang culture ang dautan. Kun dili sila pod mismo, sulod sa ilang kasing-kasing sa ila puno sa dautan. Muna siya dapat nasabtan. Dautan ang sistema, dautan ang culture, but they themselves are wicked inside. Sila lang nagtago sa religyoso nga pananawan sa tao or mga religious nga mga binuhatan, but deep inside their hearts, God knows, Jesus knows the real situation. They are wicked. Dautan. Matod pa diri, amo ni gikan ning pagkadautan. Matod pa diri sa Salmo 51:5. "Tanawa, natawo ako diha sa kasalanan. Og sa sala gipanga sa mani. Gipanamkon ako sa akong inahan." Matod pa diri sa, okay, ato makita diri, no, nga sa Salmo 51:5 nga ang sala dili na siya sama sa abog nga nitapot lang nimo. Para bag abog diya. Nitapot lang sa imo hamo nang nakuan ka. "Hala, hugaw na ko kay natap mara, nataptan kog sala." Dili oy. Pag sure ang sala gikan sa gaw, sulod ni gawas. Naa diha sa tuwa. Ug dili na sa dapat pa i-memorize kay nana na sa sulod. Nana na. Muna nga naman ko, ano man to akong anak diri? Ano ang anak? Tong anak, butan man kay na akong anak. Pero matingala ko nga mabot sa simbahan kay manghapak man. Naikasa di ako. Akong nay nadula-dula ako ka anak mo ni duol. Gihapak ala lang naong pak. Nangutan na kinsa mang amahan ana. Suko kay lula kay gihapak ang bata. Yang apo, pak. Anak ba ni Pastor Joe? Nako ba te? Kung ala ko asawa ka, dili ka nato dadog simbahan kay mura magmakuan eh. Pero saon man kay no kung dili dadog simbahan ni mo samot na lang siya kung dili na hapak. Magimimay na nasunod. Di ba? Yan na kay, di na ma-expose sa kamatuoran. Una nga, batayunon ko kayo. Ate LB, palihog ka lang taon. Ah, makakaron. Meaning mo natin. So wala man ako nagituluan mga hapak. Wala po na siya kakita ka gihapak na ko iyang inahan. Gikusi ko siyang inahan, pero ako na ako gihapak. Siya gapangu ang inahan, gapangusi sa ako. O, ako lagi na ang kunon. Pero ako, di ko panghapak, butan kay kong tao. Wala pa tayo butan. Kaning tanan, no, tanan dautan. Pero akong point is, di ba? Natural sa tao nga magpakasala kay mo'y ampay sa tao. Muna ang point diha. Then ingon pa gyud diri sa Isaiah 64:6. Okay? Oh. Kining tanan na nangahimo nga sama sa usa ka hugaw og ang tanan namong matarong nga binuhatan sama sa usa ka biste nga hugawan. Kaming tanan nangalaya sama sa usa ka dahon ug ang among kasalanan sama sa hangin na nagpalid kanamo. Walay taong matarong bisan usa. Walay usa nga nakasabot, walay bisan kinsa nga nangita sa Dios, ang tanan mitipas. Nangasayop silang tanan, walay nagbuhat og maayo. Wala bisan bisan usa. So meaning magkuno na ta mga Pariseo dotan panamin unya. Ingna imong kaugalingon. Bakakon ka. Liar. Evil ka. Ayaw na isulti si mong bana, bakakon ka, liar, evil ka. Ayaw na isulti. Isulti na si mong kaugalingon. Because that's who you are. So meaning, karon nakita na nato, dapat makita nato ang kahugaw. Dili ta magpaka limpyo diri. We need to see our filthiness because through this we will realize that we need a Savior. Nga nanginahanglan tag Hesus nga maoy makaluwas kanato. Unless you see that, it will not kanyo di jud ka mangita og mangluluwas. Kinahanglan masabtan nato nga ang kaning atong mga maayong binuhatan, kung kanilang ang atong saligan aron ka madawat sa Ginoo, it will not count because in the eyes of God you are filthy and you cannot be accepted by Him because of sin that's inside of us. That's why, no, ingon sa Mateo 7:11, matod pa ka diri, bisan, okay, bisan ang inyong pagkadautan, mahibalo man ganing muhatag og mayong gasa ngadto sa inyong mga anak. So Christ do, gisulti niya iyang mga disciples, ang tanan naminaw siya nga bisan sa inyong pagkadautan. Christ even declared those who followed him evil. Not evil in the way nga murag ilang binuhatan evil, but they are sinners. They need a Savior. Now, ang point there is this. Atong tanawon, susihon kayo unsa kadautan ang tao. Kasi mingon, "Pastor, murag di man kay dautan ang tao." Tanaw na to karon. Now, sa year 2018, ang una, ang pinaka-leading nga death, nag-una. Oh, Pasko na. Oh, so, ang una giday highest yun nga nag-cause of death is ang cancer. So, cancer, 8.2 million. Pero layo ra kay ni siya sa kani. However, if God's the standard of what is good and evil, ang leading death gid is abortion. Murdering of baby, 42 million sa 2018 alone. Then ang mga tao nag-ingon na ni okay ra ni oy. Legal man ni sa muang nasod. Okay ra ni. Kay ako ama, ako ba naman, ako maning lawas, ako'y magbuot. Ay mo pagbuot kung ako ning ipatangtang ning bataa, putol-putulan og kamot, ay mo ay panglabot. Abortion. Na pangutana. Di ba? Muni ang mahitabo kung ang standard naa sa tao. Siya mo'y mag-determine kung unsay maayo ug unsay dautan. Chaos ang kakahitabo gyud. Kung ikaw ang nasa mo ang posisyon mag-determine nga muning maayo, muning dautan, magija-ija tao aho. Matod pa nila. Kung unsay maayo sa imo, di na maayo para sa kuha. Kung unsay dautan nimo, di na dautan para sa kuha. Ala ta gilabtan. Basta importante nga wala na ko giyatakan ang imong tawhanong katungod apertang duha. But God is the standard. Dili man kita. Therefore, ang relihiyon ug kultura dili maoy sukdanan sa maayo ug dotan. Kita dili maoy sukdanan sa dotan ug maayo. Ang pulong ni Jesus maoy nagdeterminar niini. Munang ikatulo, si Jesus maoy mo deklarar sa panahon sa paghukom. Magkita-kita ta sa finals kung kinsa gayod ang authority. And authority is the Lord Jesus Himself. Okay, matod pa diri, sultian ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, ang mga tao maghatag og unyag husay alang sa matag pulong nga walay pulos nga ilang gilitok. Imagine ninyo, pulong pa lang kali na apilo na siya sa husay. So kung ikaw bana diri, asawa ka diri, nga mangon may matod man gyud sa survey nga mas daghan man gyud mga pulong ni manggawas sa mga asawa, ikabalaka. Oh? Hukman mo sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y mohukom ninyo sa inyong mga pulong ang ipagsulti. Ay kabalaka, anak po kasawa, ikaw pod, hukman mo kas Ginoo. Di ba? Imagine nimo na, pulong pa lang galing na, hukman na sa Ginoo, wapay labot ang binuhatan, wapay labot ang sa nasa nahuna. And we will face God, the holy God, the righteous God. Kay pinasikad sa imong mga pulong, imong ikaw himong matarong o pinasikad sa imong pulong, ikaw hukman sa silot. So mga kaigsunan, having understood all this, seeing that culture is evil, seeing ourselves evil, and one day, matod pa sa Hebrohanon, okay, gitakda na ang tao nga mamatay sa makausa. Human ni ana mao ang paghukom. We will face our Savior. And you know what? That's the terrible thing happen gyud nga mahitabo sa sa katao nga iyang maatubang ang maghuhukom no nga ang iyang sala wala na pasaylo. And of course, mousab si Kristo human nga makahalad sa makusa aron pagkuha sa mga sala sa daghan, mutunga sa ikaduhang gayon, dili mahitungod sa sala kun dili pagluwas kanila nga manitong nagpaabot kaniya. So therefore, we need a savior. We need Jesus Christ. That's why we are celebrating Christmas. Embrace the truth of Christ. Do not be selective nga mo lang ni akong dawaton kay muni makayo sa kuha. Unsa iyang gisulti, dawata. Kung sakit, dawata. And then repent. Kung nasusi nimo ang imong kinabuhi, dili uyon sa kabuton sa Ginoo ang imong pagkinabuhi. Change. Because there is judgment. But for all of us who receive Christ as Lord and Savior, continue trusting Him. Continue living your life for His glory. Because that's the sweetest day is that when we meet Him, that would be a glorious day. Knowing that He has forgiven all our sins and we are declared righteous because of what He has done on the cross. Believe in Jesus Christ and you will be saved. Let us pray. Daghang salamat, Ginoo, sa imong pulong karon nga ikaw gayud, Ginoo, ang sukdanan sa maayo ug sa dautan. Dili ang culture, dili kami ang authority, kundi ikaw. Tabangi kami, O Dios, nga among panghunahuna mahiuyon gayud sa imong kabubuton. Among mga gawi mahiuyon gayud sa imong kabubuton. Kung naa may mga butang sa among kinabuhi, Ginoong Dios, nga kinahanglan usabon, gay kami grasya, Ginoo, nga mausab gayud kami. Nga maabot ang panahon, Ginoong Dios, nga sa among pag-atubang kanimo, naa kami confidence knowing that you are our Savior who saved us from our sin and the one who changed us. Lord, as we celebrate Christmas, nga dili lang ni siya taman sa hunahuna, O Dios, kundi naabot sa among kasing-kasing, na thankful mi that we have experienced your love and grace. In Jesus' name, Amen.